So kani pong kantahan no kay para lang po sa akong pagsabot ha. This song kay kani sa nagkuan siya sa atong kinabuhi sa unang nga wa pa ta kaila sa Ginoo. So samtang kani nagkinabuhi siya sa kalibutanon, dayon nailhan niya ang Ginoo. Dito na niya nahibalaan nga kani ayuha ang akong kasing-kasing Lord. Kay mura bitaw siya nagbuhi na siya commitment nga diin ano siya nga break my heart Lord nga diin kaning akong nahimo sa una para i-break na kung sa imong nabati po nga akong nabuhat sa una. So this song is kaning ano itong kanta nga ay linya nga quote nga I was blind but now I can see. So tungod sa Ginoo nga kaning nailhan nato siya nagkinabuhi ta nga kaning naglakaw ta sa kuan kaning sa dindot nga sa Ginoo. O mao ni kanta nga naglalag Husana.